Suki, palit na mo sa itong mga baligya, Suki. Barato ra kayo mga Suki, turko ni. Manghod, pagpalit sa ligtog sabon ko. Naunsa naman niyoy, wala man kayo ni Bula datong nilabhan dire. Si ate po doy, ako may sugoon. Uy, unsa man nasabat dira ah? Murag naguray gibaligya dira ba? Ti, mura mag-isda ang gibaligya dira. Tama gyud ti ba, wala ko'y pamahog, gutom na kaayo. O mga Suki, dali na mo. First come, first serve lang niya itong mga baligyang barato. Pataka ra man ka manghod. Mura mga sabon na dira ah. Mura magturko. Na, kung turko te, ayaw jud doon kay mga baho ra ba na sila gilo. Mangidnap pag yun nagbata. Oo. Way batasan matao. Gidaot ko. Ayaw gingana manghod, madaot ang mga turko ana imong style. Kanang mga turko nagpautang na sila niya na maligya pod. Oh, may gani kay gibawi ra gyapon sa iyang kauban. Good shit gyapon. In short manghod, makatabang na sila. Di magpautang na sila sa mga nagbisod. Mao na gitawag te kalisod mo sa muton ko. Binuang naman ay mga manghod. Diri ara ka ha kay mangutas ako dito og sabon. O mga Suki, palit na mo. Barato ra kayo, nag-promo taron. Buy one, take two lang atong mga sabon. Boss, maing buntag boss. Turko ka? Ay Suzuki, wala jud ka masayop. Turko alias Bombay ni at your service. Boss, dako kini mo sabon ba? Pwede ko na utangon? Ini? Pwede kayo. Basta magbayad lang yugta kay malugi man yung mga turko sa among negosyo kung dili mo magbayad. Boy, ba permente bossoy? La, hindutan ning relo bossoy. Tagpila ni boss. Kanang relo Suki, 1.5 lang kung hatag lang sa imo ha, barato lang kayo. Mahala po ng 1.5 suki oy. Mangya pa mangguning Suki, pwede ni siya 1,000 basta imong kuhaon. Tapos kini, hatag po ni 400 sa imo kung imo gyapon ning kuhaon. Suki, kana relo, pwede mo pagkahan na mautang. Pwede gyapon, basta magbayad lang yun. Kay malugi maming mga Bombay. Kanang butin suki, tagpila man na. Pilinggutin? Kay original man ni. Hatag lang ko niya sinuwag 1,000 gyapon. Kung unya utangon pug ko na boss, kano sa man kumabayad? Kini ako mga pautang nga mga produkto. Pure gives ni siya. So sunod si Mana, pagsugod na kong paningil og bayad. Sige suki, ako na nang utangon ng sabon, relo o butin. Wala problema, Suki. Pautangon yun ta ka. Basta, magbayad lang kita ha. Bayad lagi ko, wala problema. Pero, natay pirmahan. Unsa man na? Eh panahon nga maningil ko, mubayad yun ka. Bayad lagi ko. Sige, Oh, dara man na. goods. Oh, dala na ng items. Damat. Gwapo kay Kurilo mangodo, gikan pa rin sa turko. Hinduta, ana ate oy. Dagkan pa magay kayo siya grilo dito amanghod. Asa man kay bayad ana ate? Madara to gangyo oy. Natagam yung ka ana ate. No? Wala man yandar. Nascam yung ka ana ate. Bantay jud tong turkuha to. Di jud ko mo bayad. Ayo, Suki! Ayo! Halati na ang turko, maningil na siguro ni. Mahala siya dira. Gipautangan kong piki nga relo. But-but og bayaran. Unsaon man iti nga padulong naman dire. Oh, Suki! Maningil na ko sa imong giutang kay 2 weeks na. Suki, pasensya jud, dili jud ti ka mabayaran. Uy! Nga naman, Suki, ingating paningil naman ako ron. Isa may ganahan mo bayad ani Suki nga. Dili naman imo andar imo relo. Uy! Idukdok na para mo andar. Binuang naman ang imo Suki. Dig na ko palabot ani oy. Na bahala jud ka te nganong sige kag pangutang. Dili na pwede nga dili ka nimo bayaran, Suki. Kay nana nimo ang ako mga items. Nakapirma pagani ka diri para sa atong agreement, oh. Dili jud ko mabayad na. Kay ang butin, dili mo siga. Unya ang sabon, dili mo buwa. Unya ang relo, dili mo andar. Unya, unsaon man ni ron? Lugi ang turko sa negosyo. Problema na nimo bosoy. Nagtuo sila ang turko magpalugay sa negosyo. Kining motor akong bunloton. Mao ginigi ko lateral nga iyang gipirmahan. Halate ang motor ni Papa giguyod sa turko. Unsaon naman ni ron noy? Paldo, paldo!